Libreng mga lab test o livelihood program ang dalit sa GMA Regional TV alang sa ato ang Kapuso Barangayan dito sa Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Alang sa latest update atong makauban si Nico Sereno. Nico? Yes, libreng mga kalingawan o mga serbisyo ang dalit sa GMA Regional TV din sa Barangay San Isidro, Talisay City. Gihimo karong hapon ang Kapuso Barangayan agi og pagdalit sa tinud-anay nga serbisyo alang sa atong makaigsuonan dinhi sa Barangay San Isidro, Talisay. Lakip sa mga serbisyo nga atong gidalit kining libre nga lemongrass tea making inabagan sa atong partner gikan sa Cebu Food Revolution. Duna say libre nga mga lab test nga gidalit pinaagi sa Metro Cebu JCI Uptown nga mihatag ni sila og libre nga testing sa uric acid, blood sugar, hepatitis, HIV ubang blood typing nga mga examinations. Sa pagduna sa libre nga mga kalingawan ug mga programa dalit sa atong mga partner gikan sa Barangay RT 99.5 pinaagi kang Papa Marco ug Papa Rocky nga mihatag og kalingawan ug mga papremyo alang sa atong mga kaigsuonan. Samtang nagpadayon sab karon yung makita dinhi sil ang libre nga masahe ug libre nga haircut nga dalit sa taga Philippine Navy. Ang mga kabataan milenya gyud sila makugihon nga milenya or makadawat ni sila sa ilang libre nga tupi gikan sa Philippine Navy. Samtang ilang mga ginikanan, mga nanay ug mga tatay milenya sab ni sila nagpaabot aron nga mahatagan sab sila kahigayunan nga makapamasahe nga libre subay nining gipahigayon sa GMA Regional TV Balitang Bisdak nga Kapuso Barangayan. At ang inyong mga kapuso tungod kay posibleng inyong barangay na sab ang sunod nato nga rumbuhon nining padayon nato nga pagdalit og serbisyong totoo sa atong Kapuso Barangayan. Back to studio, Sil. Dagang salamat, Nico Sereno.